ningalagan niya sa kanya ng Telefon Morales, and then may partner sa nako karon diri si Randy Tayat. Kumusta ka man? Asap kita, always say a prayer mga kaigsunan. Okay, ako sa nagpangumusta o pasalamatan ko dako si Mr. and Mrs. Jonathan Matibag and family nga mapag-show dito sa Kadulang Maricondon. Salamat kay sir sa mga yata ka ng mga pinuhod sa mga to sa mga kabanan sa DYHP. Kabanan naman ni Gulyat, ni Ate Perez, o sa pa. Okay, salamat kay sir. Unya, ako sila yung pangumusta ang tanong namin usab yung napita sa Agos. Ang mga motorsiklo driver, no? Driver sa motor, mga pedicab, mga kayo mong biyahe din napita sa tanong sa Grand Mall, no? Grand Mall Lapu-Lapu City. Salamat kayo. Mayong pagbiyahe ninyo. Amping na mo kanuna sa inyong pagbiyahe. Okay? Salamat ko sabi sa inyong pagpaminaw. O sa tibo karon katawan, Visayas, Mindanao, yung naminaw ka na to. Thank you kayo. Asap na yun. Always say a prayer. Importante ang pagampo. Unahon ta nga itong Panginoon. Salamat kay Lord sa mga ka na mong grasya. Matagadlaw. Thank you kay Lord. Okay. Una, ang suwata po kami na itong hatagan ng pagtagan, no? Ito dati ni Jesus sa kalalaki. Ang napatawagan sa nga ng Mariano. Kini ubos kini buhatan kini duwa sa radyo Neri Arellano. Kay sunan ang atong sender si Mariano. Kini ako problema ba hinas kung asawa ba nga kalagot kayo? Ay, unsay problema na mo dinis ba ipadapi mas mga silingan o sa iya mga amiga. O mo kuno na kamera sa imbo, wawan taon siya gibuha taon. Pero nganong inyo ni masabtan nga akong sugilanon kung ngano gyud siya no. Aron inyo masabtan, inanion ako pagsugod ha. Pretend you're happy when you're blue. It isn't very hard to do. And you'll find happiness without an end whenever you pretend. Remember, anyone can dream, and nothing's as bad as it may seem. The little things you haven't got could be a lot if you pretend. You'll find a love you can share, one you can call all your own. Just close your eyes, she'll be there. You'll never be alone if you sing this melody. You'll be pretending just like me. The world is mine, it can be yours, my friend. So why don't you pretend? Dong! Oy, day! Asa tong kuan, katong itlog nga akong gipalit. Ha? Ako nang giluto, day? Ha? Imong gi-fried? Ingon ko, boiled egg akong gusto. Boiled lagi. Asa man? Oh, nandito sa kanon. Tempo si kanon. Nagkasukad na ka. Opa. Unya nga nung naingon makangatuwa sa kanon nga wa pa man ka makasukad. Ay, naunsa man ni siya eh. Wa pa na ako makuha. Nas kaldero. Ako gisagol sa kanon ng itlog. Dili ka sa butane ba? Huh? Gibutang nimo ang itlog sa kanon na linungag. Oo, day. Usar mo sa tukbuok. Nya, mga ako na lang ipabukal. O ako to pabukalan. Di san maayo. Ako lang gilunod kapil sa linungag day. Taro ni glutos kanon. Luto pong itlog. Hanggaw ba gid taon nimo? Ay nganong gisagol man nimo sa linungag? Ay, hindi ko mo tare. Mahal taon kayong butane taon. Pida. Usar gani kabuk itlog. Pabukalan pag yun nato. Mas maayo pa isagol na linungag. Pagkidort baya nimo. Unya ang buwad gisagol gyapon nimo sa linungag. Tagyabag na. Ay kung king na nayabag ha? Ikaw man nayabag. Tinapula ng imo. Oo, mao na ni Ron. Kita yung nagdaginot, kita Pinoy sa'yo. Hahay, kakidot! Uy, nga na kung gisagol man, Mari? Ambot o kung sinasun sa utok aning kanahan. Na! May malaban ng itlog, kay pwede rang laban na ilunod. Isagol sa linong agatanon, mahimo ra, Ay, ambot no? ng tawhana. Ay, di gid masabot.
Nga sa marason niya nga iya man gisago? Ambot ang anang tawhana para kuno makasave siya sa butane kay mahal ko ng butane. Na, magdaginot na para makasave. Una, mga sakit mo, Marie. Nagtuo siya nga kanang iyang disave, mapaigo na sa bayranan unya ninyo sa ospital. Sige Marie, oy wagi utok ng tawhana. Marie, hala, huwa man ka magsulti. Uy, hinaaman dahil na si Mariano. Ay da, pasagdiin ang makadungog na oy. Ay, aris ako, Marie, uy. Buang na, Marie, nalimot man ko nga naaman dahil ko kilong adito. Basig nagkukuturog. Ingon ka mo na mukhaon Marie. Ang pamahaw na. Ang paniutuman mo akong kilungag. Sige, Marie, arin ako, Marie. Marie, dara pultahan, kusina diha. Ay, sorry, Marie, nalimot man ko, uy nga. Ah, sige, Marie, aris ako ha, kay basig nidapot ang akong likuan, gilaban. Ha? Unsa tuloy niya? Unsa Marie istay? Hala, unsa yung gingon? Basing ko nagpadukot yung ninabahan. Ay, naunsa man to siya di ay gyud oy. Nagungag siya ng labak. Pagkakino na ni. Isang taon, naglaki taon na mo paday, bida. Naunsa ka da Mariano, si problema nimo. Problema. Eh nga no, unsa may problema, be? Ikaw ba? Unsa may mga pagitabo din sa bahay ba? Ay, ay padabeso ba? Kaya mauwaw ta. Ay, syempre, ikaw ang gimauwaw ka. Ikaw may sagan. Oh, unsa may sa taon na ha? Sa danak, laro ako ng problema, be. Unsa may sa anak kwanto, be? Ha? Wag yung isa. Wa kay sa. Unsa man tong itlog nga imong gisagol sa paglungag og kanon mayo to? Nga nung dili man maayo makasiyo man ato. Ha? Unsa na maayo? Si paret kong luto atong itlog ni mo usarak mo. Ha? Umatoy ako babukalag usak mo itlog. Kaskasa tas beauty ng tubig. Hello, ay, hanggaw jo bisa unsahon. Oh, pila. Bisit, ginubuhay ay din ako. Surrender ako. Unsa nag-ingon nimo? Surrender ako. Sobra na ni. Di na ni maayo. Puno ko, Prida. Ha? Malayas ko. Unsa? Malayas ko. Kaya puno na ko. Malayas ka. Oh, malayas ko. Kaya puno na ko. Ako sad, surrender na pag ko, napuno na ko, maong nakahukom ko. Masa may kakukum ni mo, be? Nakahukom na ko nga mukuyog na lang ko nimo. What? Ako ka bataw ikaw, ako malipay nimo. Ikaw po na ko ng kinabuhi Mariano, mao nakahukom na lang ko nga mukuyog na lang ko nimo. Saba niya, Prida. Ay, nakunsa ba tao? Unsa na unsa ha? Ha? Unsa na unsa mulayas kay ning baya Mariano? Ha? Mas una kang nayabag kay ikaw may unang mihukom nga mulayas aning baya. Ikaduha na ko nimo kay mukuyog naman ko nimo. Ay, no, day. Kun mao nang dili ka di na lang sa ko. Ay, ginuo ko. Mabuha ko, Ali, Prida. O ingong ka ganina. Sa laba niya, ay, sa laba. Mabuang ka. Sa laba niya, sa laba. Laban lagi kanya ko asawa taon unsa ni siya bida murag di ko kasabot lagi murag daily murag bright ambot unsa ni siya unya Pre. Kan na mo problema, pre. Di mo na bago. Karaan naman kayo na. Dagan na kayo ng problema sa una pang panahon. But pasabot, bunog na kayo ng problema, pre. si bunog ba pre Kanang problema tungod ba sa mga asawa? Kani adto pa ba na? Bunog na kayo na. mo ba Mao kayo kabalaka, na. Muna kita wag, pre, og common problem. ha kumun ko taon nga laban bigay akong Kung ano mag-uol mo ka, pre. Nga na, baw kung Kawan. pilit yung kanin mo asawa ni mo. Bawa pa na. Kay, nakaugo na bulitas. Anong bulitas ni mo, pero? Ako kay nag-ikatabang, pre. Mao nga, ako. Pre, temsoy. Sa mo kay apil ba rin mo? Kaya trakin sa bilagin mo ng mga bilitas. Sultin mo ng bilitas? Hadi kakasara pa ng bilita? Pre, kering. Nagkasarap lang ko ng balita, pre, kay si Paritunin ba? Siya ay nagsulti na ako, nga nung rili igod makabiya ni mo imo asawa, tungod ko nos bulitas. Ha? Bida sa yung preton yung sulti mo siya ni mo anak taon eh. Oo, pre. Pero ay lang sabak, pre, ha? Nga ako nagsulti ni mo, anak. Bida ka rin mo na ito, Hana. Bida. Makita yung scatter na dito. Preton Jake! Oy! Pre! Oy, pre! Pre, gwapo ba yung tao? May tao, bitaw. Pre, gwapo, pre! Gusto naman ka, pre? Ay, kumplitiki niya. Gwapo juga ba, pre? Gwapo ka, pre? Bida, nakuwang saan mo na ko eh. Ha? Ano yung badabi nga, doon ako ibilitas? Nabi kang doon ako ibilitas?
Pre! Lain na ni mo, buwaw, natahaning laki ni mo. Kinsa may nagsulti ni mo ana, pre? Oo, oh, nagsulti na ako. Kadungog na ko ng mga tabi-tabi na sa itong mga silingan nga. Ingon ko ka doon na kayo bulitas. Ah, binuang. Asa, tinodi ha? Tinodi! Pre, bida. Di man ako yung nabiya na, pre. O, kumaw! Kisam na yung labi! Ang imong asawa. What? Ingon ka, pre? Kung lagi, pre. Oh, sino na, pre? Ingon mga gani siya nga. Bisan unsaon ko nimo. Bisag punon pa ko na nimo burita sa imo ha. Gamay lang ko gihapon. Mo na, pre. Di man tanaw kay nabiya na, pre. Ay, ang imong usawa lagi, pre. Kadi, kanahan, gining bayhana, pre! Ah, pre. Kana, ay lang, sulti si Mari, pre, ha. Nga ako nasulti ni Mana nga siya. Namoy nabi, pre, ha. Pita, gining bayhana. Karon, gining bayhana. Black eye, gining may gusto mo ako. Bantay, gining siya! Ako rin asawa na nabi ka, tabi ay kini kong asawa. Bisa ka personal kay namo taon nga mga unsa nang tawag nila. Iya gyud ipanabi. Mao paguli na ko sa bahay. Ako ni siya gikomportasi. Ay! Ay, ginoo ko. Unsa man ka diha? Ay! Hapon mo gubo ng pultahan? Istorya ta. Istorya ta. Oh, parawa magkikistorya. Wala mo lahos pag mag-istorya magkataasa man ka. Mihigo kuyo ka. Paraw ginawang tanahang dako. Mangihi pa kuyugon ko. Amawa. Nisud ng lampas pultahan. Unya makikistorya nila hos. Hanggaw ginintawhan na. Unsa kaya pagkisultihan ako ay? O, unsa naman? Pagkisulti ka man ka na ako. Unsa yung pagkisultihan? Iningin sa hak, di ko makasabot og binsa. Lisod-lisod mo yung tanim mo. Murab sa Amerikana. Sit down ya, sit down. Sama na. Saan mo itido pala? Angon saman. Angon Ano? sa oy. Nipos ko kadiyot kay nangagho ko kay nauwaw ko. Ha? Unsa na uaw? Nagsulti sa bitoy. Ha? Ida. Ibugay ko. Ganun di ba ako silang dunay bulitas ni kakuha? Ako gipangutan na sa Paritonyeng, si Paritonyeng ba? Kung kinsay nagsulti niyang dunay bulitas ako ha? Ang iyang giingon ni Paritonyeng, si Paritonyeng man nagsulti na ko. Paritonyeng. Tunying, unya. Kung portrasi na ko sa Paritonyeng, kanibaw ko kinsay kinsa ang iyang gitudlo ba nga mo nagsulti niya? Kinsa? Ikaw! What? Me? Bi! Unsa? Unsa! We, mau ba? We, kadiya. Inyong kalagwi. Wala ko pala. Bian na ni mo eh. Naunsaw nga. Nganong ako man? Ikaw ang misulti Pretonyeng. O si Pretonyeng, misulti Prebitoy. O si Prebitoy, misulti na rin ako. So, ikaw may tinubdan sa dan. Ha? Kining mga istorya nga. Doon ay bulutihan sa kuwa. Kauwaw lang ka na ako eh. Mau ba? Unya lang ka mangutana kung kinsa nagsultian nga rin ako. Oh, kasi kaya ako kulataon. Di na kinahanglan. Kaya ako may mukulatan niya. O kinsa nisulti ni mo? Kinsa pa, edi ikaw. Di ba ikaw may nagsulti na ko, anak, di ba? Mulimod ka, ha? Sakit, Nahinomdom na ka. Kaya ako nang antugon imong kung nalimot ka, ha? Nahinomdom ba ka? Anong nabib sa kasubang tao? Di personal na naman tao na. Personal para na ako. Wa na, personal para na ako. Magbuote ka. Ano man? Gusto kang punan ko ng black eyes imong mata, ha? Ayun. Gustuan ko na! Ayaw, tay! Grabe na ko sa wali. Siya mo sa siya pa'y manapat. Para pagkaugma na. Ay, nakakasawa eh. Sumbag ko kalit. O, kubantay na. Eh, nagumas ko mata o. Tanaw ko sa amin, lagom kayo. Saod na ako kung sawa eh. Hamida, usa baga tao, batasan tao na ni. Di ba makapugong siya baba? Panabi mo yun ta? Mari! Mari Frida! Ah. Mari! Si Mari, maron. Ano kang ni Aaron ni siya eh. Sa kay to yung ano tao na eh. Tubangon ako, be. Waris Frida, Mari. Ako na. Oh, mau ba, pre? Sige, pre, aris ako. Ayaw sa Mari. Ha? Saan mo sa panabi sa asawa? Si Mari Frida mo, saan yung panabi? Sa unsa man, pre? Unsa pa, ano tanag yung ka, di ba? May tungod akong bulitas. Oh, pre, uy! Ang gisulti ni Mari na ako. Kuan mo. Usa, ha? Usa. Kuan, ang imo po no bati na kaayo tanawon. Ah. Kay gawas nga, wa pa ka matuli. Di pa ka ng pagkukununoy mo bulitas. Oh. Mao akong
Perti na di ko nabatiag na ng imong pre kay lapad mag-apapangig kung sa bulitas o imong tutukan kung murag nag-ugom o bahaw. Ipakawawan kong muro nag-ugum o bahaw ako ah. Pakauwaw yun yung bela. Peh! Wala ni problema ron ako. Buol kay ko. Mauwa kong gawa sa mato mo rin gibuhat ko sa nga panabi nga. Murang nag-ugum o bahaw ang ako ah. Personal mo na tao ni tao no eh. Nauwa taon kay ko. Kung saan naman tao ni. Pwede ba kanina ko ikiha ko asawa no? Iyang ipakauwaw na ko ba? Layasan mo kanina ko siya. Kung sabi mo ato na panabi makuha ni nga. Murang ugum o bahaw. Bang, naadias Bible ko nang ugum o bahaw. Palihog itong bagay ko ni. Unsa man ko may pasultihon, Mariano. Halo, Debres! Kuya, adlaw. Good morning, Ate Jijin! Good morning! Jennifer. Unya, sa tanan po nato mga kaigsunan po sa Kabisayan ug Mindanao. Kinahanglan mo inom sa ta kaning mga trabahador nato mga kaigsunan. Kinahanglan mo inom sa ta og Sed Panyawan Coffee Mix. Mao na the best kay natong imnon basta mo padung ta sa trabaho, inom gyud ta na ni humana tong nigo. Mamahaw ta kay mas maayo mo gyud ang dunay soda tong tiyan kun mainom tag kape. Ay riglakaw to kondisyon kay ta. Panington ta nindot kay ato pamatis tong kalawas na ng Sed Panyawan Coffee Mix. Lagsik ta sa ato trabaho, di ta magduka kun makainom ta sa Sed Panyawan Coffee Mix. Unya sa mga tao ni Kuya Nick Pipito nga minom na sad sa tuwang Sed Panyawan Coffee Mix basta tulido Kuya Nick Pipito dudong GR Pipito og labi na yun sa atong pinanagang Vice Mayor Diaz Talisay, Vice Mayor Choi Asnar og siyang amahan nga si Ricky Asnar og sa iyang mga staff nga dali kay duolon si Ryan Kangki og si Ma'am Kasmer Araraw. Mao na nindot kayo dali kita makaduol diha kun sa itong mga problema. Lister Dan may good morning nimo diha ba Mayor Sansab Golias og si Ma'am Congresswoman Ria Golias. Salamat kay sa mga tao ni former Kapitan Jun Ramos nga nagbuhat si iyang Miguel Pulyar Fertilizer. Good morning natong tanan. Okay, Ate Bex. Okay, og ako sa pag-umustaw ni katong amigo barangay Kapitan Albert Bompat. Oh, Kuya. Albert, oh. Okay, Mrs. si Ma'am Joyce. Kumusta mo diha? Ma'am Nenen Moreno at Oo, Press, Ma'am Sir Nenen. Ricardo Moreno. Good morning. Ug labi na gyud sa akong amigong pare nga si Father Tommy Ugpo nga nasa Inabanga na sign. May buntag di mo na Father Josue kadun na Father Dundon Josue. Barok. Father Dundon Barok, Father Ray Umabalin, Father Darwin Gitgano, Father Randy Figuracion, Father Andy Satura og si Father John Paragjang nga moy kura paroko dito sa punta og ni Father Lucas Enoch nga naa sa San Isidro Talamban. Good morning natong tanan sa mga suod nato nga mga pare. Thank you kayo. Ate Pres. O, dakong pasalamatan ang kanang nagtumar, nagminting karon ng Sed Panyawan Herbal Capsule, Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sed Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa mga high blood, cholesterol, katutaas ng sugar. Ayog sipya kapag inom kada adlaw gyud, katulong sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka makaon sa imong pamahaw, imong nadaan og sa ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Inig pa diuto nimo mao gihapon, usa gihapon ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule mong imnon una ka makaon sa imong taniudto. Mao gihapon inig gabi sa di pa ka makaon sa imong panihapon, inom na sa kadaan og sa ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Ug alang niya itong na-problema gid kaayo bahin na ning kidney ug UTI, di na mo ang mabalaka, ayaw na mo kahadlok. Tungod kay di na na makatambalaan ang atong kipati bahin na ning kidney ug UTI. Kini mao ang Pugon Herbal Capsule. Kung grabe ang inyong kidney ug UTI, inom lang sa Pugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. Ug kung okay na, usa na lang kakapsula sa Kugon Herbal Capsule imong inon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo.
Ayaw kalimutan ang sakit na UTI Kogon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. O niya, pasalamatan na ako shout out na ko at mga tao ni Ma'am Faye Bayarkal diya sa Bayarkal Litering nga portigod nila mo gamit po sa tuang Sedlen Metil. Thank you kayo ninyo diya Inday Beli sa tanan og ni Sir Uchi nga pinalanggang kapikas ni Ma'am Faye Bayarkal diya sa Bayarkal Litering. Thank you kayo, salamat kayo. Og sa Nansis Balbakua, sila si Inday Belin Lariusa nga kanunay gyud mo gamit sa tuang Sedlen Metil Oil. Thank you, salamat gyud kayo. Kamo na sayod nga tinuod kini mo wagtag sa atong panuhot pamaol para kit sa kalawasan Balcos Beans katul kuto sa kabataan ilkay pagita sa digi kun mo gamit ta sa tuang Sed Panyawan Liniment Oil ay Sed Liniment Oil wala na sa una pa Panyawan Sed Liniment Oil ang ato ang gamiton nga anhar na to mapalit sa butika di ba Pigi? Sa butika lagi yun, mga Ikson. Sa butika lagi yun na, Gabs. Huwag na baligya, Gabs, sa asa. Sa butika lagi yun na, baligya. Oy, kay bawa na ng uban na, Gabs. Di na gina sila makapalit sa gawas. Kaya wala lagi mahadok gawas, baligya na. Tinod. Kaya mauwawan sila. Tinod, ha? Pino, mga Ikson, na igala, mga tigamitan na to, no? Mga suki na to. Sa butika lagi tatanan, makapalit. Butika. Sa atong Sid Liniment Oil. Okay. O di ka Gabs, doon na may Facebook, ma'am. Sa Facebook na to, no? Bisitahan na to ang page Sid Marketing. I-type na to ang Panyawan Herbals. Nya ay kalimot mga higala nga atong i-like ang page diyan, no? Nya makita dito ang mga genuine Sid Marketing products. O ang mga Panyawan products Sid Marketing, mapalita po na to may higala sa Shopee. Shopee? O Shopee. Ah, O layo ta butika o Shopee ta. Shopee ta. Okay. Sa to pa so butika Shopee ra na to papalit ang atong Sid Liniment Oil. Thank you. Thank you. Diyan sa si Katoy Taxi Gams. Si Si- Fernando Sanoria. O si Nanding po ang sangay ni ato ang sinder si Nanding gamay. Ah, di. Ako ang amigo kayo nga driver po sa mga taxi po. Ngilingig sa kanyang maminaw na to. Pero buyag lang i-shout out ko di alam kay sige kung paminaw tao ninyo kada adlaw gyud ko paminaw. You know that kapitan pag yun Gams. Ato si Sid Liniment Oil. Ano na? Mo gamit kini sa Sa Dr. J Taxi Gams. Ha? Dr. J, Joe ba Dr. J Taxi? Jaime Makabihag. Di na makabihag. Makahibag. Oo. Sa Dr. Ako ba J Taxi. makabihag sa mga babae sa imi? Basi ilan yung nagitipas makabihag ini. Pero may dito may Jaime Makahibag. Sa Dr. J Taxi. Ha? Lima kasi mga driver ka po sa Kuya Gams, kapitan kayo. Si Michael Aton sa Buaya, Lapu-Lapu City. Okay. O siyang misis nga si Jessica Abela. Ay, dong, sir, thank you kayo sa pagsalig dito sa itong epektibo kay Kaplasa. Sid Liniment Oil. Thank you. Salamatan Mami Virgie nga bisan pag nagtahitahi ka diha kanunay yung kang mamati na to diha og si Nangkura Ruiz og si Uday Los advance happy birthday nimo diha Uday Los sa tanan natong mga kaigsonan ng ID pod ng ID salamat kayo Mirna og si Master Jimmy thank you kayo bam. Kumusta ka mo? Ani ako yung kanako ng buntaga gihapon ang celebrity ko Digby Orizop, no? Atong i-regards ang ato ang mga listeners o katong nagsunod sa atong mga programa diri sa Barangay Multi-Cooperative Employee matupad kilid ni sa Cebu Metropolitan Cathedral ang ilang venue Franklin Silencio Ami Kanyada, Suzit Marabuy, Kimberly Abrigada, Gerald Delgado, Bibi Almonte, Kukoy Ruma, o Ninya Gores. Ayaw ko makalimutan, ha? Sa dili pa ko mo report niya sa inyong trabahoan ay nagpagpangaligo na sa iyong buntag ni balik na maroon ng mga tubig o gaga sa iyong kadlaon ligo na dahil sa celebrity ko Digby Orizop. Ang mga sangkap nining glutathione, papaya extract, natural moisturizer para magpabilin kitang younger looking kutis artista o dili mag-dry atong skin. Kung dili kayo kita murag bagpugos-pugis, dili kayo hamis mong panit, muputi pa ta, muhamis pa, wapa pa kita mga kababae na Charles. Sa celebrity ko Digby Orizop, kung di ka na tatak, Sid Marketing. Tumanin ninyo ha, thank you. Ate Pres Okay, ang sender na to si karagadawa. Dudong Nanding Ate Pres Kisayan to? Nanding na Ate Pres Mariano? Mariano Nanding ang Mariano di ay Mariano. si Dudong Mariano. Ang problema ni Mariano Ate Pres ay kuan kanang iyang asawa ipanabi ila problema. Naa sila usay problema nila sa balay ipanabi nga sa gawas ay mga amiga sa mga tao. Antun nga natabi gid tao ni na kaning hitabo ni Mariano Nga. nang iya Ate Pres wa siya batuli niya. Gibutang na pag yung bulitas. Lain ko tanan kay mura ko nagugum Bahaw? Gusto may tsura na mag-ugong tagbahaw? Lain siguro kay Ate Pres. Sino ang ana? Ada mag-ugum kag bahaw. Mag-ugong bahaw nga naman. Gusto may Muro tsura. magkilid-kilid.
Di ba? Mag-unggoy nga ni kaon. Mag-unggoy na taon. Mag-ugong balay na lagi taon. Ano na yung problema taon natin, pres? Iya mo kung ikiha niya yung tawa. Sabi yung buhaton, hindi, ikiha niya o buwagan niya yung tawa. Makihaw pa ko daw. Hindi na makihaw. Uy, bikihaw na. Ano yung masawa? Badlungan na dahil mo asawa. Uy, so baka, badlungan na. Uy, hindi ka kabadlung anak. Isod, badlong nga na. Bati sa tayo, musik panabi. Ang sikreto ninyong magtiayon, ipanabi. Bati, Kung magpukaayon. wala lalaki rin ba yung istorya na ito? Istoryahan? Hmm. Nga, tinuod to nga. Uy, tuli. Uwa, lagi tuloy. Wala siya gawas-gawas sila. Tinuod ba nga? Was Oo, tuli. tinuod siya. Mau ba? Oo. Murag-nung nag-ugong mo ba? Lain na kita na. Lain sa asawa ha, eh. Lain eh. Lain asawa ha. Mo imbis unta ang asawa mo manalipod man ug dunay bati nga kuan ang ilang bana kanang isulti-sulti no. Imbis manalipod ka imo siyang panadwitan nga dili tinod. Siya na mabutyag sa tanan. Siya may nanabi na bulitas ko. Ha? Siya nanabi. Wala lagi. Pero kay Bao, ginaya asawa nga na ibalitas kita eh. Ang asawa lagi nanabi na mo lagi. Wala lagi. Sa bam! Natin babasa diya bam. Bam. Bam! Bam. Ano ka ba? Bulitas ano diay. Bado ngano ka oy. Ano ka? Nang! Nagduka lagi ka na. May Pasko! Puso ko! Ngano man ka. Unsay pakunta na lang? Nagkuan ka na. Iya ba kung buwagan niya asawa ka na manabi taon bam. Bisag unsay problema silang suod sa bay. Ipanabi sa iyang asawa taon. Hangtod nga panabi nga nag-ugom og bahaw ang iya sa bayang bana. Dili man maayo yung unay yun yung maglibak mo Dili imong gid maayo. pamilya. Dili maayo. Panabi mo imong bana. Lain sa ni siya. Ano yung paambit? May paabit ma'am. Sirak 26, versikulo 6. Mm-mm. Apan, Pan. ang usa ka babae nga masina sa laeng babae maoy hinungdan sa kasakit, sa kasing-kasing ug sa kaguol. Hait ang iyang dila ug makasamad sa tanan. Aha. Ang usa ka daotang asawa sama sa usa ka yugo nga dili mohaom. Ang pagsulay sa pagdumala kaniya nahisama sa paggunit sa usa ka tanga. Aha. Ano na, sinam na original yun. Daman ni tanan dito sa tumoy kingon diri. Oh. Daman ni tanan kay kingon diri ang iyang dila makasamad sa tanan kay ug manabi ka nakasamad ka magbalatian. Oh. Nya ang daotang asawa sama sa yugo nga dili maom. Kakuan ka ng yugo nga itaw diri sa Kabaw. kabawor sa baka nag dili maom. So man pa ka. O dili sa matarong daro. ba? Di matarong basta dili haom. Oo. Kailangan haom ko ng yoga. Ya lain pong example, mura kuno kag nagunit og tanga. Di ba? Og tanga di pa mo na magunitan kay mas kusugo ya mo duslak na yang ikog. Di ba Ah, napaaks tanga pero mo? karon gunitan na tanga Ano ba? yang May? ikog mo Ako tuslok? bata na si Ibil. Buang na. Oo. Gulit talaga. Gunitan. Ha? Gunitan ng tanga. Ang gunitan niya, ang iyahang kuan, ang iyahang Ikog. ikog katong naay murag Mao mo sting sila. ba? Katong naay sting nga mo imo. Kuanan bitaw ka na samtang nanlimpyo ko sa kong mga gitanon-tanon. Nanlimpyo ko eh. Di ba? Oh, wala ko kahiot sa kasakit. Oh, sakit kay na. Bitaw. Bugulit ba ko na basta ni Bantis. Nagumak. Pero lubot ra man ko itambal na bam kung pakan ka. Ibagnon sa kuno si mo lubot. Oo ba? Bukuot kasi mo lubot gam. Kuot kasi mo lubot niya imong itapo nimo sa pinaakan sa kuan. Tanga. Balik ta. Balik eh. Ang kaning ang ginaiya ning asawa kanang na ang iya gini ipabadlong kay dili ba yung una yun kapag panabi nga mga tao. Sino yun? Lain kay. Walang litan ug naanak niya siya yung mga anak. Mao po diyang anak ilang ipanabi. Oh, ipanabi git. Lain ka na. Ako anak, ako mananana. Ang bitaw batik kayo. Ikan. Karon. Ano ka? Katong imo kuan, gipanabi nimo ah. Atong gingon diri nga unsay nga ni. Uy, abi pa ni mo kulat. Kabeber na ko. Nga naman. Kanang na ang giaway ko sa akong boyfriend. Gipanabi sa nimo. Malo ko nisulti sa akong amiga nga boyfriend me. Nya, Una. maura. Oo. Di man siya ganahan. Di ko na siya ganahan ka ng garapal. Kaso na eh. Dili man gud ganun nanguyab sa siya nimo di siya natural gyud na mabudgar gyud na madugay. Di siya ganahan ko no ka ng kuan ka ng singa na ini. Gusto niya sekreto lang. Mo ba? Ano kumado magsugat may di may magtinggan na, pero di may kaila. Pero di gabi eh. Wala bago tangyawan naman kayo ni mo kay uwa mo siya inay mo kibaw. Pero di gabi eh, bam. Ah? Wa mo tiga na ni gabi eh. Di may magkagabi. Silingan naman may. Ano may magkita. Kung sara ko sa diay ko tubo. Wala yung oras. Oy. Balik bitaw tano. Kining iyang kinaya. Kinang lang hiluton yun mo. Ilan pa? Kasingan na itong sinder. Si kuan Mariano. Ah, Mariano, pinarapalingan sa akong apuhan. Nilutag yun na, sir, ayaw ginapaunda yun eh. Kaya dili maayo nga magdahan na. Binagnaon nyo na kamoy mga anak. Hindi panabi mo mga anak. May lang ang iyang isulti. Puro ang mga positive. Yung mga negative mo yung istorya dito. Parehas ana.
Yang iyara bang garang, o sa tawag ka na ihang ipanabigulyat, below the belt. Ang basin, mao na. Mo ba na sutak na apel ka ng mga kuhaan, mga anang mga murag lain at ay murag lapas sa sutlanan. ka narabas ng libulitas. Oo, ay nga na bitaw. Ay, may ka na nung kugulyat. Ano ba? At ang ko no, dili ko nung mabiyo sa insults ko pare. Dili mo biya ka na ibulitas. Oh, mao bitaw. Ako ni biya ako. Ano ba? Oh, pito ko pala mo yun. Salamat na pala nga dito lumanon. Kulikong puzzle, tihon. Taha!